Kato mo mga idaran nga gwapa diha, ini lapil. Mabiktima mo sa mga idaran gwapa. Wala ko na yung ulit ako. Virgin Pro. Ay. Okay mga idols no, sa wala pa maka-like kaya subscribe sa atong channel, click the bell button, dire click sa kay aron nga padayon mo mas updated sa mga video sa atong Bicho na. sumday. Wapo lagi media lagi. Oh. Kuman ko nilag paninda isda. Alright. Libre na. Libre na. Ikatulo na ni kahon hugna sa Kulapo. Human na magpamahaw. Lami kay sabaw sa unsa to isda? Tamarong. Tamaraw. Bas kanang naglibog ko sa tama nya rong. Wala naman siya ng tamaraw. Hindi lagi. Basta lagi ni. Lagi. Mao lagi nga tama ko no nya rong dai. Sa may tama nya rong. Sakto nya sayop. Pero sige lang nalingaw mo ta sabaw. Alright. Sayo. Bida ba? Tropa ko kay Korte. Sige na ako kay Age. Bugan. Bugan. Ano na karon? Nagadiino mo nung. Samtang nag-standby tayo, kay lockdown, no? Nagmaligya ka, ginagmay. Ginagawa mo. Maura na, basta lang makakaon. Libre na tao na mong tagay, buhi na. Aray. Ilagayo. Unay grupo nila dere. Unay lungga na, kanay. Lahaning tambayanan. Yan apil lang sa ko. Bayan na ng guwapings. Muna ang grupo nila kon, mga guwapings. Guwapings ni. Mga old guwapings. Sityo guwapo yun. Sityo guwapo, mga idaran nga guwapo. Ito mo mga idaran nga gwapa diha, ini lapil. Mabiktima mo sa mga idaran gwapa. Wala na ko na yung ulit ako. Virgin Pro. Ay, kanang murag mga ihas mo yan ang butanga ba? Diyon may kay bagong si Purmana ba? Naway pagawa sa mga seminaryo. Manakalimutan may kung si Purma ginana. Ay lang tal may pugsa. Dito na naman po. Okay, mga to akong ika-istorya ro. Pero po na kayo. Una buntag sa'yo pa dahil kay nagsunda na yun. Napay parto mo. Kung po na po sa part 2. Iwason sa'yo na mo, dire mo one. Siguro ning Ay, nag-inom may gasolina. Kabaw ka ng gasolina nga premium? Mao gina. Oh. Okay, kaya kayo mga idol. So, thank you kayo. Okay.